Mayong adlaw, katauhan sa Dios sa Arzdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong timbaya sa tanan nga katauhan nga naminaw karon ining atong pamalandong sa mga nagkalain-lain nga mga probinsya o labi na gayod. akong timbaya sa atong katawhan din sa Misamis Occidental. Nining dili nako kalimtan kagahapon Marso Ono, mao ang birthday ni Father Dodong Kwarisma. Hinaut unta nga ikaw nagmalipayon sa imong pagsaulog sa imong adlaw nga tawhan. Karong adlaw mauna ang Ash Wednesday. Merkulis karon sa Badlis. O nining Merkulis sa Badlis, gidadili gayon nga kita mukaon og karne. Hinaut unta nga kanabitaw tinarong yon ang atong pagsugot sa auhag sa atong simbahan nga so, sa usa ka adlaw duha ra adlaw ba as wednesday and good friday unya sa uban nga mga biyernes dili mga require yun nga kanang refrain from eating meat pero giauhag lang ka kung pwede maayo pero muhimu kita og mga puhat sa kining acts corporal works of mercy kung makakaon ka karne sa Biernes sa Kwarisma giawhag ikaw nga muhimu og mga corporal works of mercy unsa man ang corporal works of mercy mutabang ka corporal sa topa pa imong tabangan ang lawas non nga panginhanglan sa atong katawhan Mona nga karon as Wednesday kita dili ang pagkaon og karne Mona nga ako gitamong hangyoon mga Katoliko may pamana nga uban nga mga katauhan nga anaa sa lain nga tinuhuan kay sa ilag yung dunag yung panahon nga sila dili yung mukaon nga kita pun unta ato kining i-observe muna nga kanang daghan kay nga nag nagluto o kining barbecue kamo nagluto og barbecue kamo istinugdanan sa sala ayo ta ninyo pagluto basa sa adlaw nga birne sa adlaw nga kining sa Badlis, karong adlawa ayaw lang mo og luto unta at i atong ipospone atong ipospone dili lang nato na buhaton karong adlawa karong mga adlawa muna nga ang atong simbahan ang as wednesday is a day of universal fast and abstinence ang pagpuasa gawag alang sa edad nga 18 hangtod sa 60 Og ang pagdili o pagkaon, pagdili sa pagkaon, magsugod sa edad nga 14. Sa tupakatong edad o 14, dili na pwede nga mukaon o karne. Pero ang edad o 18, hangtod sa 60, kinanglan gayon nga sila muhimu o puasa. Unsa may ipasab, ipasabot sa puasa, ang puasa ipasabot nga kining kausara ka mukaon yun o daghan. Pilion ba ni mong paniod to? Unya, sa pamakaw o sa panihapon, dili ka mukaon kayo, dili ka mukaon. Unya, ang kwarta nga imong igasto para sa pamakaw o panihapon, imo ka nang ihatag alang sa kaayuhan sa uban. Muna ang gitawag og puasa nga kung gusto ka sa buntag na kaon unya, inum lang tubig sa paniodto o panihapon o gamay ka kanon, tungod kay nagpuasa man ka imo mangyod nga gipuasa unya ang kwarta lagi nga imontang kan imontang igasto para sa pagkaon imo kanang ihatag alang sa kining gitawag na to og kaayuhan kaayuhan sa mga kabus sa mga nagkinahanglan og mao kini ang katuyuan ngano nganay puasa magpuasa ang edad sa 18 hangtod sa 60 unya modili og pagkaon ang edad og 14 dili mo kaon abstinence dili mo kaon og karne magsugod sa edad og 14 mao kini ang atong pagtulunan. ang ato karong ebanghelyo nining adlaw merkules merkules sa Badlis. atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo Si Jesus mingon siyang mga tinunan. Ayaw gayo din yung buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung inyo ninyo niini pagbuhat, dili kamu makadawat sa ganti gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. Busa, kung muhatag kamu sa taong kabus, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugiro sulod sa mga sinaguga og sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daigon sa mga tao. Apansultihan ko kamo nga ang maghimo sa ingon gigantihan na kuno galing mutabang ka so sa kataong kabus himo akini sa paagi nga bisa ng imong labing suod nga higala dili masayod ni ini himo akini sa tago o ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo O kung mag ka ayaw panig ingon sa mga tigpakaron inon, gusto silang magtindog nga mag sulod sa mga sinaguga o sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamu, nga nagigantihan na sila. Apan kung magampo ka, sulod nga dito sa imong lawak, unya takpi ang pultahan o pag sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtanaw sa imong gibuhat sa tago. O sa imong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamu sama sa gibuhat sa mga tigpakaroon ingnon nagsuroy-suroy sila, naggutom o panagway, aron makita gayon nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila kung magpuasa ka panghilamos o panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka gawa sa imong amahan nga dili makita o gantihan ka sa imong amahan nga nagtanaw sa imong gibuhat sa tago. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daigo ni kau o Kristo. Mga igsuon, tulod di ay kaimportante nga butang ang haligi sa ato nga nga kwarisma kining tripod kini bitaw magtindog bitaw nga mga nga tripod tulung man ka haligi kini gitawag ang prayer ams giving og fasting pagampo paghatag sa limos unya ang ang fasting pagpuasa Nga, giingnan kita sa si ebanghelyo karon nga dili kita magpakaron ingnon kung nagpuasa ka ayaw ipakita nga ikaw nagpuasa kung magampo ka ayaw pud i i broadcast nga ikaw gaampo kung ikaw pud manggihatagon mitabang sa mga kabus ayaw po pagsulti nga ikaw mitabang buhata kini sa sekreto nga pamaagi. Maukini kini ang ato nga basihanan pundasyon nga atong hunahunaon samtang kita ania sa kwarisma. Ang kwarisma nagpasabot 40 ka adlaw tin atong gipamalandungan gihimo nato ang bugos nga pagampo gihimo nato ang pamaagi nga kita magpuasa o nato ang pamaagi aron kita makapaambit makahatag og limos sa mga nagkalisod-lisod O mao kini sa ako nagi-kaingon ang ato nga ato nga pamalandungan kun ato bakining nahimo prayer fasting and alms giving nga kini bitaw tinuoray na gyud ang atong pagampo tinuoray na gyud ang atong pagpuasa tinuoray na gyud ang atong pagpaambit ang paghatag og limos nya mangutana mo nako na sa una de dili de tinuray kana bang kana bang lun na nga tiunay, unay lunlun nga atong buhaton tungod kay korinta ka kita nga giawhag nga kita magpuasa magampo o mupaambit o limos ngadto sa mga nagkalisod-lisod unya para ni atong mudawat sa kining abo ato yung panama, pamalandungan ha unsay isulti sa pare ang pare moingon dawata ang abo receive the ashes repent and believe the gospel paghinulsol og tuohi ang ebanghelyo ang uban usab nga mga pare moingon sa abog ikaw gikan ug sa abog ikaw pauli. Do na mangali nag-ingon nga importante gyud nga kita permi nga magpaubos. Ginaingon, be humble and never think that you are better than anyone else. For dust you are and to dust you shall return. Sa to padi ay nining kwarisma gi, gi kita gyud ay gipahinumduman na kita gikan sa abog o sa abog kita pauli o importante kaayo nga anaag yun ka nato ang pagka mapaubsanon. Nindot kaayo nino? Dito sa akong wali sa ordinasyon, ako gining pirming gibalik-balik tungod kay usahay God, kaming mga kaparian, kaming mga ubispo, tungod kay nagtuo kami nga kami gamhanan, usahay mawala kanamo ang pagka mapaubsanon. Sa dakay na namo ang pagsulti diritson sa so, usaka tao nga usahay makapasakit muna nga niining semana santa ning warinta kaadlaw akong gihangyo ang mga kapari-an akong gihangyo ang mga kamadrihan akong gihangyo ang mga brothers religious brothers nga mamalandong kita tungod kay naakitay kita gahom naa kita na kita power dina sa simbahan nakitay authority dina na sa simbahan usahay murag si kinsa ta nga musulti ngadto sa atong mga katawhan mau na nga be humble and always think that you are dust and to dust you shall return importante kaayo nga kini ato gayon nga pamalandungan tungod kay ang humility maumang yun ang makadala nato, makapasulod nato sa langit. Be humble and never think that you are better than anyone else. Usahi bitaw, kung kita magunahuna nga kita mas maayo pa sa uban, kana gapakita nga kita mapahitas on. Kana bitaw magunahuna ta nga kining mas balaan pa ko sa uban, kana nagpakita na nga ikaw hambugiro nga ikaw walay pagpaubos nga ikaw mapahitason muna nga niining semana sa kwarisma 40 ka adlaw kitang duman, nga be humble and never think that you are better than others and always remember that you are dust and to dust you shall return importante kayo ni eh, nga Ingo ini ang atong panghuna-una. Ngingo ini ang atong pagtanaw aw sa tung kaugalingon. Too much kana bitaw inflated. Inflated ra kayo kana murag dako ra kay imo pagtan-aw sa si imong kaugalingon, Di na maayo. Kana bitaw hambugiro kaayo ka. ka? Na magi pong mga pari nga hambugiro. Na mga pari nga manulti nga murag sila regyon ang manluluwas, na sila regyon ang makahimo o insakto, Ng dili na maayo. Mga kaparian, muyukbo kita, muluhod kita sa itong kaugilingon o mga pasaylo sa itong pagka mapahitason on. Muangkon kita nga kita mga makasasala usab. O tungod ni ini, kita makadalaga yun o mga katauhan kanto sa gingarian sa langit. Usbun ko, nining bulan sa kwarisma, kita gipahinong duman nga ang pundasyon sa tong pagsaulog sa kwarisma, maugayon ang pagpuasa, maugayon ang pagampo, maugayon ang paghatag og limos. Unya, kita usab gipahinumduman nga ato kining buhaton sa pamaagi nga mapaubsanon o usbon ko gayon sa pag-ingon wala na bagyo'y santos nga mapahitason ang tanan nga mga santos mapaubsanon kung gusto kita nga mosulod sa gingharian sa langit atong paningkamutan nga kita magpaubos atong paningkamutan nga kita makasulti dili og sakit ngadto sa tong isig katao kun dili atong balansehon ang atong mga pulong mao kini ang importante sa ato nga pagsaulog nining kwarisma usbon ko ha adlaw karong Mirkulis, mao ang merkules sa badlis og atong dawaton ang abo timaan sa pagka din kita gipahinumduman nga kining kita maghinulsol ug atong tuuhan ang ebanghelyo unya kay tungod kay sa abog kita gikan ug sa abog kita pauli igsuon ang mayong balita nga moong pulong ni Hesus ang ayang pamation pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo sama si sa isa nga gitanom daplin sa usa ka sapa kansang dahon dili gayud malaya timpo sa timbunga siya mamunga igsuon ugma na usab akong usbon ha ang pagpuasa sugdan sa mga tao nga ng gaedad og 18 hangtod sa 60 ug ang pagdili ug pagkaon na sa mga karne, sugdan sa nag-edad o 14. Fasting for those who reach the age of 18 to 60 an abstinence from nagsugod sa edad nga 14 mawkini kini ang pagtulunan sa simbahan ug unya akong hangyoon nga dili kita mukaon og karne nining adlaw lang merkules tingali sa karaan nga mga adlaw kani adto gidadili ulsa usab ang biernes pero sa bag-o karon ang atong simbahan miingon nga pwedeng mukaon sa karne sa biyernes basta kita muhimu usab og corporal works of mercy unsa may corporal works of mercy nga kanang mga tabang nga maka -ayo sa lawas nun nga kinabuhi sa tao pagtabang sa mga masakiton kining paghatag o tambal sa mga masakiton o guban pa. kini mga tabang nga maka, makaayo sa lawas sa tao. Hatag o pagkaon, hatag o tubig, o uban pa. mao kini ang pagtulunan nga pwede tamu kaon o birnis, kini mga karne sa birnis, pero ato kining suklian sa gitawag o doing corporal works of mercy. Pero sa badlis, sa Merkulis, sa badlis, o sa birnis santo, total gayon nga dili kita mukaon o karne niya ng mga adlawa. Busa sa atong mga kabukiran, dulhog kita sa atong mga simbahan. Sa mga simbahan, anaagyo yung mga misa sa alasais, sa buntag. O tingali ang mga kaparian, doon na po misa sa udto. Diri sa kathedral, doon na misa sa buntag, doon misa sa udto, doon na po misa sa hapon. Sa Kota Shrine, doon na sa Mirkulis sa Badlis, doon na misa sa alasay sabuntag, sa buntag o sa alasinko sa hapon. Muadto -mu kita atong ipakita ang atong pagkakatuliko, atong dawaton ang asis, ang abo, o atong ipakita na kita mituo sa awhag sa atong sa atong simbahan nga kita kinahanglan gayon magpabadlis timaan nga kita miila nga kita gitawag sa pagka mapaubsanon. Karong adlawa, Merkules, giawhag usab kita sa Santo Papa nga muhimog pag-ampo alang sa kalinaw sa Ukraine, inga man usab sa Russia. Atong iampo nga unta mukuyanap ang kalinaw sa kalibutan. Hangyoon ko ang DXDD nga mupatugtog sa awit ni San Francisco de Asis ang make me a channel of your peace o ang let there be peace on earth. Ato kining gamiton kaysa adlaw ng Merkulis sa Badlis, mauman ang hangyo sa Santo Papa nga ato gayong iampo o atong buhaton ang pagpuasa o kini atong iampo ng ito sa ginoo o ang puasa intensyon para sa kalinaw sa Ukraine o sa Russia aron ang tibuo kalibutan maka tagamtam gayon sa kalinaw ug unya atong itugtog ang sunata ang awit sa let there be peace on earth o ang make me a channel of your peace ang awit ni San Francisco de Asis magtinarong ta sa tong kinabuhi ug atong sugdan atong sugdan diha sa tong tagsa-tagsa ka pamilya ang iyon ako ang amahan, inahan ug mga anak, nga ilang pamalandungan, ang ibanghilyo karon ni San Mateo. Kapitulo ni San Mateo, din sa atong ibanghilyo karon din ni San Mateo, versikulo, versikulo 6, hangtod sa 1, hangtod sa 6. Matthew 6 verses 1 to 6. Unya ilang pamalandungan ang sangyo sa Santo Papa nga atong iampo atong atong buhaton ang puasa alang sa kalinaw sa Ukraine o sa Russia o apiktado kita niini kay taas naman ang mga palaliton tungod sa gubat. Magtinarong ta sa tung pangamuyo nining Merkulis sa Badlis. You are dust, to dust you shall return. Sa abog ikaw gikan, o sa abog ikaw pauli. Kawata ang Ebanghelyo, tuohi ang Ebanghelyo, o paghinulsol sa imong mga sala. kini ang minsaki sa kwarisma. Ang pangaliha sa mahal Birgen Maria, nga gisangpit sa mga misa nun, nga birhin sa kuta, ang ginoo, magapanalangin ka tanan. Sa ngalan samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen.